dili siya sama nato. Ang kaya ra nga makapasaylo, ang kaya ra nga makapasiguli nato sa Dios ang usa ka putli, usa ka balaan. Amen? Kita dili ka balaan. Amen? Kakinahanglan ka sa Dios. Muna ang usahay, bisag kung saan nato sulbad ang akong kaugalingon sa paghimo nga basin masigulit ko sa Dios sa akong pagbinutan. Bisan pag saan na ngisi nato tawag nato ang atong mga higala apan kung wala si Jesus kulang lamang ang atong mga mahimo. Dili kini makahatag nato og tinuod nga relasyon nga natay kalinaw sa Dios. Amen. Kaya ang makahatag ng atong kalinaw sa Dios sa atong kahimtang tingali, ang atong mga panguna-una, atong kahimtang karon nagagubot. Amen. Kaya tungod wa pa ka nasiguli sa Dios. Amen. Ang plano sa Ginoo nga kita masiguli sa Dios, pinagi kang Ginoong Jesus. Amen. Muna gipadala niya si Ginoong Jesus dahil siya sa kalibutan aron nga masulbad ang atong kahimtang. Muna ang mayong balita, nagpakamatay siya sa cross, gibuta siya dito aron bayaran ang atong sala. Amen. Na gitanaw siya sa mga naas mga kagamhanan nga gatanaw sa ilaha nga wala siya sala. Amen. Amen. Si Jesus lang ang usa ka yanis kalibutan nga walay sala nga pwede kasaligan. Kita di ka kasalig sa atong kagalingon. Amen? Di ka kasalig sa atong kagalingon. Matag karon mo niya makasala ka apan si Jesus siya ang walay sala. Amen? Nga gipamatudan sa panahon sa iyang panahon nga nanghinaw ang usa ka kagamhanan. Kinsa man tong sala nga gipakamatyo ni Jesus sa tawo nga usa ka makasasala na andam mo dawat kang Ginoong Jesus. Ang plano ni Ginoong Jesus nga atong sala sulbaron. Wala siya niani aron nga ipadayag niya nga siya Dios na siyang daan apan ayang tumong ayang tumong nga mao nga kita yang maluwas. Sayang lamang ang atong pagkailan ni Jesus kung wala ka maluwas sa atong sala. Sayang lamang ang atong mga nahibaluan kang Jesus kung wala ka naluwas, wala personal na relasyon kaniya. Ang gusto ni Jesus, mao